Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang sumpay ning naginapustang sugilanon. Ikaw na, promise. Kalusot na. Akong suggestion to. Imong ingnon si Sheila nga Ngano ka do? do tanaw ng nilabang do. Uy! Kita ka do? Kita ka? Oh, si Karen. Nakalakaw na lagi na siya. Tingali si artificial leg do. Nara magyapon yung sungkod. Oh, pero at least wala siya mag-wheelchair. Iyam lang anti ang kuyok. Do. As kagbuso na din no? Oh, unsaon to man. Alangan atong babagan. Ay, awaman mo suod. Niyagir man. Mas maayo sad. Di ko mahimong masayop. Sila to si Jed ug Carlo ang tuwa sa sud sa coffee shop. Nakakita ka sila na ako. Wa tingali. Musod mi. Auntie, mga piyo na ta. So, mauna to do. Okay do. So yan akong hangyo si Sheila. Ay, huyo ka, uy. Nagad nga mo na gusto ni mo. Di mo gudautan nga mo assert sad kasi mong gusto do. For fairness na mo sad na. Kinahanglan sad na nga ma-remind siya nga naasad taong ka. Noted do. Okay, noted. Sige na do. Ato nang tiwason kay manglakaw na ta. Okay. Jed, Carlo. Uy. Kamo gyud. Karen. Mayroon ka nilakaw-lakaw na ka. Kuyog na ko kong auntie. Tuara, nag-order. Do. Una ko na mas gawas do. Huwata ko nimo. Doon na to, doy. Karen, una namin ha? Sige. Wa man lang gani siya mo tanaw na ako. Ngano? Nagkarelasyon pagod mo? Hunungan ang pagsigig imagine, Karen. Ayaw na pagpuyok sa damgo. Pagmata na. Nalain to na to, do. Labi na ni mo. Huh. Wagid ka mo tagad niya, bisan respitar mo. Ug anong mo respetar mo kung tagad niya? Aw. Mausad. Ikaw okay ra ka mo tagad niya. Kay may kagahapon man mo. Ito kawa sa inyo. Hey! Turay mo, babe. Oh, really? Sure mo nga si Karen gyud? Duol man siya namo. Oh, mao ba? Kanindot ko na ng balita Mayo hinuon nga may artificial leg na day siya o makalakaw-lakaw na. Oh, Kumusta naman ko na siya? wa man may magistorya. Mao man siya paghumana mo ni Jed pag-abot nila. Sharo. Wagid mo muhatag bisag pila ka minutes lang? Babe, Okay. Dili na ko mo question pa. bagis ko taglain, be. Sakto. Next month, mag-team building ang company. Kuyog ka, ha? Free naman ka next month, dili ba? Babe, Naana sa kay seminars. dili seminar, babe. Kuan, naman ko kuya bagong na-meet. Interesting kayo ang ilang advocacy. Related sa katong last na ko nga research about urban planning. NGO ni sila nga nakikoordinate sa city government. Interesting kayo ang ilang mga projects, labi na ang bahin sa rain harvesting. Ganahan kay kung mahibaw sa ilang system, babe. O babe, makatabang gid kaayo nis mga tao. Labi na sa mga depressed areas ug sa mga areas nga nihit ang tubig. Okay. So,
Dili lang sa kumukuyog sa inyong team building, ha? Ako lang kuyog mo. Ako lang ang imong asawa ng higayuna. Ay, ko sige. Paglawgaw na do. Bitaw. Seryoso, kuyog ko. Di ko pakuyog mo eh. O, ayaw! Wa pa rin mo mag-start, babe? Layo pa, babe. Mga 15 minutes pa. Pero majority sa participants ni Ana. Nako'y surprise ni mo, ha? Tanawa. Ay, do! Oh, anong naaman ng tawhan na, babe? Participants siya, babe. Unsa? Di ba ka pa kuyog? Aw, dire na ko ni apil. Ah! Mukuyog di uta ka sa ilang team building? Oo, ako dahil substitute ni mo. Wam siya musugot. Na timing sad nga, invite ko ni uncle ini. Imo man ding uncle si Sir Nice, no? Yeah. Mayo hinoon nga imong gidawat yung invitation. Wam ko lingaw. Excuse anak Jad, ha? Doon na lang ko i-assist. Sige, Hi, ma'am! Siyempre, gidawat akong invitation kay ba mo kung usa ka sa mga participants. Iceland? Yes, mga May pa noon. Layo pa kayo. Iyapin na daan sa mong schedule, babe. Babe. May problema ba, babe? Layo pa man ang May. Oh, pero fully booked na ko up to July, good. Mo ba? Sorry, babe. Di ko pwede ma-change ni mo, babe. Lisod man good, babe. Ako man good ang keynote speaker, good. Okay, sige. Promise, babe. Dili na ko modawat og mga engagements after July. Promise na. Nga, sugot ka. Unsa may mahimo na ko? Magitayag bagi. Unsa makasarasag ko? Ay, sige na lang to. Paaboto lang na ako after July. After July? Igogos? Kalayo ba do? Unsa man lagi akong mahimo? Ay, lagawa. Okay noon. Magkita rin sa may kadadlaw. Pero lahim sa gunang magkuyog-kuyog sa mo somewhere. Lagi. Pero ang saon taman. Mukhang antos na lang. Mao ni ako nadunggan. Sa ato pa, di balik ka sa circle. Nakadawat naman kag mga chika. Oh. Og salamat kayo nimo. By the way, ni-click ko sa real estate. Medyo nagadaghan ng akong clients. Good. See? Unsa na akong giingon nimo? Naka-reflect bitaw ko si mga gipanulti ato nga time. Bisa nag-away ta ato. Good. O kinaot nga dili nimo usikan kining second chance nga gihatag nimo. Congratulations na tong duha! Cheers sa tong partnership! Cheers! Kaya na to naka-discover, no? Nga-click man di tagduha sa real estate. Pero better late than never. Medyo challenging lang sad kay gamay ram kita nga company. Maglisod pa tag-compete sa mga may pangana nga industry. Oh, syempre. Pero bisan ingon ini pa ta, paspas ba yang atong growth? Na ilan na dayon ta? Mas modali ta pagsaka kung makig-cooperate taglain nga company. Makig-merge ta og lain nga real estate company? No. Unsay? Existing company nga dili connected sa real estate. Dili pa kaayo dako pero consistent ang development o paspas ang growth. May nahuna-hunaan ka? Yes. Ang company ni Carlo. What do you think? I don't think makikooperate si Carlo. Makig-cooperate siya kung tinuod siya nga negosyante. Dako ka kayo itong potential. Well, suwaya na to.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!